Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw no usab nga Miyerkules pitsa 22 sa bulan sa Marso sa tuig 2023. Ug karon aniya na usab kita sa ikapat nga semana sa Kwaresma. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 30. Busa sa Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadaguan sa mga Hudeo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon sa Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak, ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat, ug ipakita pagyud kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kinakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, hapit na moabot ang panahon, ug gani miabot na nga ang mga patay nakabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang mamati niini. Sama nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, itugot usab niya nga ang iyang anak mahimong tinubdan sa kinabuhi, ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa paghukom, kay siya mao ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong, kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog, ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayong binuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon, ug kadtong dawtag binuhatan mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo og bisan unsa sumala sa akong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa akong amahan. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako nagtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili kabubuton sa nagpadala kanako. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.